verses 1 to 7. Revelation chapter 2, verses 1 to 7. Nanatanan? Sige mo, barog una ta mga igsoon. Balik na tagbarog lang sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Revelation chapter 2, verses 1 to 7. Ingon diha. Sa verse 1, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Efeso. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga nagkupot sa 7 ka bituon sa iyang tuong kamot og naglakaw taliwala sa 7 ka bulawan nga butangan nagsuga. Verse 2, nasayran ko ang imong nabuhat, ang imong paghago og ang imong pailob. Nasayran ko usab nga dili ka gusto og daotang mga tawo og giusisa mo kadtong nagpakaapostol og nakaplagan mo nga sila mga mini. Verse 3, nasayod ako nga nagpailob ka og giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako og wala ka maluya. Verse 4, apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala kana mahigugma kanako sama sa sinugdan. Busa huna-hunaa og unsay imong sala. Pag hinulsol og buhata ang gibuhat mo sa sinugdan. Apan kung dili ka maghinulsol, muanha ako kanimo og kuhaon ko ang imong butanganan sa suga gikan sa nahimutangan niini. Verse 6, hinuon ang nakaayo kanimo mao nga gikasilagan mo ang gibuhat sa mga Nikolaita sama sa akong pagkasilag niini. Busa kung may dalunggan ka, pamati sa giingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. Kadtong mudaog, hatagan ko sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga anaa sa tanaman sa Dios. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Daghan kayong salamat Ginoo nga bisan kami nagakaluya apan ang imong kalig-on makita diri sa among taliwala. Bisan sa bugnaw nga paghigugma namo kanimo, sa gihapon ang imong paghigugma kanamo, walay makapahimulag o Dios. Nagaampo ko Lord nga ang problema sa tanang Kristohanon nga maabot niining tinguga, niining maong pagtudlo, pagwali. Bisan pa ako nga nagwali, kaming tanan o Dios ma-address ning problema nga niya namo Ginoo. Salamat kayo Lord nga dili magpabilin nga ingon ani ang among kahimtang. Kundili, human ka magahatag sa mga pagbadlong o mga pagtudlo, magatinguha kami amahan nga may kinabuhi namo ang unsa gayod ang imong nga gusto. Salamat Lord, na dili makawang ang imong mga pagtudlo karon. Salamat sa balaang mga mensahe nga mao karon ang amo nga madawat. Ingon nga medisina sa among espirituhanon nga sakit nga mao Ginoo. Ang among mga kaluyahon, mao ang among mga sala, mao ang among pagtalikod kanimo. Nagaampo ko o Lord, bisan pa man nga kami ang tanan nga mga hamtong, kaming mga hamtong, mga batanon o ang among mga kabataan, mahimo nga mabuhi diha sa among mga kasing-kasing ang imong gugma diri kanamo. Salamat Lord nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanamo diha sa imong gugma. Ang langit nung kaalam among madawat karon pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among hari, among Ginoo ug among mangluluwas. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Sa makausap pa, maayong kabuntagon. Anong nasa imong tapad, ina maayo ba ang imong kabuntagon? So, ang pinaka-importante mga igsoon nga butang sa kinabuhi sa tao or kining elemento sa kinabuhi sa tao kinig yung gugma. Because kung wala ning gugma mga igsoon, mura naman lang og ang tao na level lang pod siya sa mga kahayupan. Murag na level lang pod siya sa tanom. Sa mga tanom. Kanya-kanya lang na sila. So, pinaka-importante gyud kining paghigugma. Si Lord,
nagpadayag og mga mensahe ngadto kang John the Beloved. Usas mga apostoles nga giprito, usa namatay. Kita kay gamayng bikil, mamiya din tagpang mga lagad sa Ginoo, uga-uga dayon ta, daghan na tagpasanginlan. Mag-overthink na dayog daghan na kayo, dayong, mana. Pero si Juan, bisag giprito siyang buhi. Human siya giprito, nagpadayag gihapon sa gugma sa Ginoo ngadto sa katawhan. Paminaw gyud mo og ayo ani. Iyang gi-address ang 7 ka kasimbahanan. Sa presento or sa present nato nga panahon, karong panahon na, ang 7 ka kasimbahanan malocate nimo siya somewhere in Turkey. Sa Turkey. Malocate nimo siya diha nga nasod. Then ang Efeso mga igsoon, usa ni siya sa simbahan nga napayoner ni Apostol Pablo. Diin, grabe kayo ang kagubot sa panahon sa pagpayoner ani, sa pagpangwali pa nila, tungod kay kining maong dapit, giharian ni sa mga Diyos-Diyos. Si Princess Diana, katong gitawag lag Diana ba? O niya, gihimo nilang panginabuhi dinhing dapita ang pagkulit og mga larawan sa mga Diyos-Diyos og mo ni ilang negosyo, business. Mo ning pagsulod ni Apostol Pablo aning Efeso, daghan ang nakabig, daghan ang nituo og maoy hinungdan nga nagkagubot og ayo kay nang reklamo ang mga businessman. Mga businessman ato napita ingon sila nga siguradong magunob ning atong templo ni Diana. Unya ang atong panginabuhian mapiktuhan gyud ani. So, murag kitang tanan kung wala ta nakahibaw sa mga balita, wa po tayo basa-basag Bible, magmata na lang tag morning. Inig abot ani panahon na. Karon ang Hezbollah or Lebanon. Grabe kayo ang pangitabo dito tungod kay na sila mga gadgets nga gipanggunitan. Unya kana di ay nga mga gadget made in Taiwan, pero ang mga battery they said nga made in Israel. Unya tungod sa kabright sa mga Israelita, nagpaabot lang na nga battery og i-detonate sa Israel og mangbuto na siya. So sa mga wala nakabalita, bisan asang dapita sa ilang nasod, dunay mga nagpangbuto nga mga gadgets. Pwede sad ning atong cellphone, made in China ba yan eh? Sige tag pakigiras China. Wa ta kabalo nga naka built-in na di ay diha-daan. Nga inig-abot sa panahon, padadaan kay mao man tinitabo, padadaan rag message, inig-open sa mensahe sabog. No? And ang Israel ningon naa pa may dagkong surprise. So lisod na kayo na bisan pag ilan ng paulanan og rocket or unsa wala na. And may mga sakyanan kay battery ra ganito, ato mga sakyanan wa ta kabalo. Ang mga battery yun ana may mga pangpasabog na dito. And imagine na 15 years before ma-discover na sila'y duha nga pilian. I-detonate nila, pabuton, or masakpan sila. So, ingon ana, grabe ka, powerful kayo. And, ingon ang tungod kay, grabe naman ang bangi ron sa West Philippine Sea o sa Taiwan. China o Amerika mo'y magbunggo. So, usara unta tong gitaywag nila o kanang murag, sana, typhoon. Mura siya, dako kayo nga bomba sa Amerika nga gibutang diri sa atua. And karon nidaghan na. And nagprepare na sila. Paadong diri kay gubaton gyud. And kita kay wa ta kabalo unya niya pay atong pagigugmas Ginoo bugnaw dayon ang pagpakabana nato sa pulong sa Ginoo murag walay lasa para nato magmata tagbuntag inig-abot aning panahon na. And I believe kini mga taong preparado kaayo unya in love kayo sa Ginoo, expectator ani sila manglantaw ra ni. Allah mo na ni tabo giingon na ni sa Bible. Matthew 24 tanan nahitabo sa 2024. Ug wa mo nakahibaw ana. So karon ang Efeso padayon tano, ang Efeso natamnan ni siya og simbahan. And then, ang kapanahunan ni John, layo man kayo ni sila sa Matthew, Mark, Luke,
Si John, layo na kayo siya. Kadito naman siya sa maturing the church. Paglambo na, pagsanay na sa kasimbahanan, tuan siya sa 80 to 90 AD. Layo na kayo siya, diri nila ni Mark, ni Matthew, o ni Luke sa ilahang writings, sa ilahang pagsuwat. And then diha, gipadayag niya, ang kahimtang sa 7 ka dagko kayong simbahan nga natukod sa mga apostoles. Usa sa iyang gi-address, kay gi-address man niya tanan, ang usa sa iyang gi-address og pinakauna ang simbahan sa Efeso. Nganuman, tungod kay ang simbahan sa Efeso mga igsuon, grabe kaayo sila nga pagka-lig-on kaniadto og ang ilang gugmas Ginoo lunod patay. Hugtanay gyud taman. Willing nilang i-give up ang tanan tungod sa ilang gugma sa Ginoo. But niabot ang kapanahunan, ang simbahan nagkabugnaw. Bahalag tabangan ko ninyo og away dinhi. Mangandoy og magampo ra gud gyapon ko sa Ginoo nga di gyud ta maluag, di gyud ta mobugnaw. Kay daghan kayo ang problema sa mga kasimbahanan. Og ang pinakadako nga problema nga nakita nako sa mga kasimbahanan, bisan pa sa gisulti sa Biblia, og sa mga nanglabay nga mga pagtuon nato, ang pinakadakong problema gyud ang Kristohanon wa na may gugma sa Dios, pareho sa iyang gugma sa pagsugod niya pagpangalagad sa Ginoo. Mao na aangkon bata, amen? Dali na kayo tang makakaplag ron og rason. Sila diri sa music team, pag mabikil o gamay, di na ko, bahala na mo diya. Kita pa mga Kristohanon, pag hilantanon, di na ko, bahala mo diya. What if ang mga pastor po di nga na po, di na ko, bahala mo diya. Pero kung init kayo ang gugma, sigurado yun na, unstoppable ka. O niya, masabtan na ito nag-ayo. Basahon sa na to, verse 1, ingon siya. Mao kini ang ingon sa anghel sa simbahan sa Efeso. Alang sa anghel sa simbahan sa Efeso, mayroong itag angel, messenger, magwalali, preacher. Ang isgutan, pinakagisgutan, ang pangulo, giingnan ang pangulo sa simbahan. Kay, og ang pangulo mangyoy i-address, karong mahibalo po siya unsaon pag-address ang katawhan. Hopefully, nagsunod tang tanawon mga igsoon. Sa gawas, mag-iyahay lang mo binanglungay diha, lingi-lingi po din tawon. Kay basig nanay, na-busy diha og cellphone. At least, makapaminaw og ayo. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga nagkupot sa bituon sa iyang tuong kamot og naglakaw taliwala sa 7 ka bulawan nga butanganan og suga. Pag moingon na gani dihang nagkupot sa mga bituon, nagkupot sa 7 ka bituon, it means siya ang gakontrol tanan, ang gagunit at tanan, ang gagunit sa tanan. Siya ang tag-iya sa tanan, siya ang nagunit. And verse 2 ningon, nasayran ko ang imong nabuhat. Verse 2, I know thy works, and thy labor, and thy patient, may ngaytag patient, endurance. Pag patient, ari ka sa original nga Hebrew word, duha siya kapulong. Pag-antos og lahutayon nga pag-antos, lahutay og pag-antos. Mao man ay patient. Ingon si Lord, iya unang gidayig. Iyaon ang gisulti. Grabe, nakita na ko ang inyong hago. Nakita ninyo ang inyong labor, ang inyong pagsakripisyo, ang inyong paglahutay. O pagantos o paglahutay sa mga kalisdanan. Kabalo mo, kung Kristohanon ka, unya, dili ka mulahutay o dili ka mapailubon sa mga malisod nga kapanahonan o mga alantoson, ayaw pag-expect nga mauswag ka. Kay never na nahitabo sa Bible. Nga dunay mga dili makapailob ning uswag, dili na mahitabo nga mahitabo gina nga mauswag igsoon. Ningon siya, patient. And how thou canst not bear them which are evil. Wa nimo gitolerate. Pag naay dautan, di na mao. Di ko na ni ingog lipod-lipura na. Isulti gyud nga di na mao. And thou hast tried them which say that they are apostles. Bisan sila nga nagpungingong, kami mga alagad mo sa Ginoo, mga Kristiyano mo po kanaday siya. Grabe ra po na siya. And are not, and hast found them bakakon. Nakita nimo
Nga sila nag-ingon, nga sila alagad po sa Diyos, pero imog yung nasuta nga sila mga bakakon. Ingon siya. Unsay sunod nga gisulti? Ingon siya sa verse 3, and has borne, and has patient, and my namesake has labored, and has not fainted. Naglahutay gyud ka. Para sa tungod sa akong ngalan, niglahutay gyud ka. May giingon diha. Unya. Ingon diha sa verse 4, mga igsoon. Verse 4 ta. Mauni ang problema. Apan ang ikasaway ko kanimo nga mao nga wala ka na mahigugma kanako sama sa sinugdan. So naas verse 4, ang dako kayong problema ani nga simbahan. And don't you know, if you lose love, you lose everything. Nasayod ba ka nga kung wana kay gugma, wana ipulos ang tanan? Ingon si Apostle Paul sa 1 Corinthians 1-3. Buhata ang tanan, imo ang tanan, pero wana kay gugma, tanan imong gimo, walay pulos. Amen? Sa ato pa, ang pag-anto sa Episo, ang paghago nila, ang ilang pagpamadlong sa dautan, wala na kapuslanan, kay wala na sila naigugma sa Diyos. Eh nag-ambak ta diri, nag-ampo ta, nag-prayer ta, pero wala na dahi ta naigugma sa Ginoo. Eh nang gugma sa Ginoo, dili ni patas anay og grado, patas anay og utok, pasinaway og nawong. Patas anay og biste. Ang gugmas Ginoo mga igsuon, ikaw gyud maoy nasayod ani. And ako mismo ginahilak na kos Ginoo ginaampo. Pila ka mga adlaw gasigi ra jud kog basa, gasigig basa. And og napatay panahon niya may isgutan nato ng awit sa parasan, awit sa gugma sa parasan sa Ginoo. Ingon siya wa na gugma. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Kitang tanan, except bata, goro diri. Nakasuway tag katong bag-o kang nakakita niyang nahigugma kaniya niya na nakaibaw kang nahigugma po siya nimo. Unsay inyong gibate? Ito bang nanguyab si Kuya Hermes, panimo na naitis eh. Unsa man imong gibate ato? Inya makaingon ko nga kini nga gugma mga igsuon, grabe gyud siya kagamhanan. Ngano man, wa gyud unstoppable gyud ka pag naigugma ka. Bisan pagurog ang Ginoo na maingon nimong undangan na out. Si Lord oy, grabe nang puka Lord. Wa na naigugma. E naapay problema ha, ayaw jud ninyo i-compare ang tawon ng mga kasimbahanan. Kaya ang tanang simbahan nag-ampo gyud sa Ginoo. May makakana nga simbahan, kari nga simbahan, kaning simbahan, ayaw. Ingon ang verse 5, tanawang verse 5, no? Ang verse 5 nag-ingon, Busa, remember therefore from whence thou art fallen. This aman to nagsugod. Nga nabugnaw kas imong gugmas Ginoo. Wa na ta kainomdom. Ikaduhang pangutana, unsay nakaingon? Imposible kayo gulay nakaingon. Mamaya subayo nato ang tanang mga hinungdan. And then ingon siya, repent. So talikde, usba imong kinabuhi. And do thou first works. Buhata tong imong gibuhat kaniya to. Di ba kanus aman tong katubang bago pa kas Ginoo nga init kay ka unsa imong gipangbuhat ato? Ingana ka kasayaw-sayaw ka dito sa Facebook ato? Gaunsa ka ato? Di ba gatuon kag kanta, gatuon kag gitara, gatuon kag mga alawiton para sa Ginoo, and then busy kayo ka para sa mga butang para sa Ginoo. Unya bisan og wiskuila ka na kay notebook nga katong suwatanag mga bersikulo, and then gamay lay kon makashare din ka sa imong mga classmate or sa imong kaubas trabaho, di ba? Mao to imong gipangbuhat karon, ingon siya. Go back to thy first works. Balik ito. Or else I will come unto thee quickly. Anak ko, diya dayon. And will remove thy candlesticks out of his place, except thou repent.
Palungon ako ang imong gininhawa. Gawas kong maghinulsol ka. Nganong painulsulol man siya? Because wala na gyud siya nahigugma lagi sa Ginoo. And ako nakita, igsoon, aritas verse 6. Subayon na to ni unya tanan. But this thou hast, that thou hatest the deeds of Nicolaitans, which I also hate. Guna po ko'y nakita ni mo nga nindot. Giingnan siya ang Efeso. Nga, gikaligut-gutan ni mo, gisupak ni mo, ang practices sa mga Nicolaitans, kinsa ako pong gikaligut-gutan. Naunsa di ay ni si Nicolas, kinsa di ay ni siya. Sa kapanaunan sa mga apostoles, sa pagsugod sa ministry, dunay usa nga na-appoint nga leader pod sa church, o ang iyang pangalan mauna siya. Ang problema ani niya nga leader sa Christian churches before, usa siya sinungdan, nganong nakurakot, nganong nakurap, nganong nahugawan ang Christian churches sa sinugdanan. Ngano man? Because kani siya nga tawo, kini siya nga leader, iyang gitugutan ang duha ka dagkong butang nga iya siyawa. Kinsa maoy gikasilagan pod sa Dios. Number 1, okay ra niya. Gitudlo ra pod niya kay kuan man siya, indulgence kanang walay pagpugong sa kaugalingon. Mao man iyang pagtudlo. Nga kumpara nimo okay ra na, di okay ra na. Kini mao man ni siya. Unya iyang gitudlo ning duha ka butang. Una, pagkaon sa pagkaon nga hinalad sa mga idols. Daghan dre himistahon. Ayaw ninyo bukaduhi akong babang, ayaw na isulti pastor. Gasunod ka ni Nicolaitans, apil ka ani, membro ka niya. Pagkaon sa mga hinalad sa idols. Gihalad ba din as Ginoo nga dito ng Vicente gihalad? Magklaruhan na itaan eh. Number 2, iyang gialaw ang adultery. Imagine ako na ang church magwalin rin, okay na. Why problema na, basta kay lami man siguro. Mauni ang duha ka problema. So ningon siya, naapa ko'y nakita ninyo nga nindot. Nga wala ninyo gitolerate ang practices ni Nicolaitans. Kani nga practices. Pero ang problema lagi, bisag wa pa mo tolerate, wa naman mo love. Ingon ang 1 Corinthians 13, kung walay gugma, wala na'y pulos ang uban. Di ba? Og mo ni ang atong ampuonon kaayo gikan karon hangtod sa hangtod na. Kaya ako sad, kapuyon ako direk sige gwali, nya waday ko'y gugmas Ginoo. Kamapod, kapuyon na magpaminaw, labi nagsigir kang igo kung wa na tay gugmas Ginoo. Lami na lang maminaw tag DJ, kay nindot pa og tingog. Unya, lipayon pa atong heart. Dahil mga DJ ba, radyo ba? Kayo kagwapo kayo, kaya arang nindutag tingog. Kung nga nito, maminaw tagwali, target, headshot, mong gid kanunay. So next verse, dingon siya, sa verse 7. Ang verse 7, busa kung may dalunggan ka, he that hath an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches. Siya, kinsa may dunggan, pamati gayud, unsa gisulti sa Espiritu, ngadto sa mga kasimbahanan. To him that overcometh, will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Siya nga naka-overcome. That is why need natong i-pray, nga ma-overcome nato ning ato ang wala na pagigugmas Ginoo. Awa na imong gugma niya, bisag kinsa pa imo babag. Silang tanan mahimong yawa basta mubabag sa imong gugma niya. Why? Because powerful kayo ang love. Pero unfair kaayo. Why? Sa gugmas Ginoo wala na. Unfair kaayo. So which is, ingon siya, I will give. Tugutan ako siya sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Diha sa tanaman sa Dios, it means to enter the paradise, the heavenly dwellings of the Lord. Muna iyang promise sa mga nahigugma kaniya. Muna iyang gisulti. Now, unsa di ay ni? Unsa mong gyud di ay ning atong ginahisgutan karon?
Nganong kinahanglan man natong higugmaon ang Dios? Deuteronomy chapter 6 verse 5. Niunsa man ang Deuteronomy chapter 6 verse 5. Okay, nanakoy nadunggan. Deuteronomy chapter 6 verse 5 niunsa diha? Okay. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing. Di na tibuok. Sunod, tibuok kalag og kusog. Ingon siya diri, and thou shalt love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul and with all thy might. So kung naay kusog nato na ato nang igamit sa pagpangalagad sa Ginoo. Tibuok kasing-kasing. Unya, tibuok kalag. Samtang gaginhawa pa ka. Higugmaon nato ang Ginoo. So mo na isugo. Pag abot sa New Testament, gibalik ni Lord. Ato ta, ato nato sa Mark chapter 10, chapter 12 verse 30. Giusob pagsulti ni Lord Jesus ang Deuteronomy 6:5. Ingon siya sa Mark chapter 12 verse 30. Higugma ang Ginoo sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong kasing-kasing, di ba? Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment. Pinakaunang sugo, gugma. Amen? Pinakaunang sugo, gugma. Unya, kinsa, para asa nga gugma? Higugmaa ang Diyos. Ambot lang, ug unsaon ka ni pagwali, no? Baliktaron ka, pagwali tanan ba? Kay bisag yung higugma ang Diyos, higugma ang Diyos, higugma ang Diyos. Imong makita sa kinabuhi sa Kristohanon, tuwa man Diyos kalibutan, bisag unsaon. Oy, prayer meeting ta, di mga to. Oy, basketball, tuwa dito, gatapok, kutob alas 12. Oh, masuko na po ka na ako. No? Baliktad tanan. Ablihi ang Biblia. Wag yun. Tora cellphone kasi slide. Sige, raging ana sa cellphone. And then, gaiha, pila kabok ni like sa iyang gipost. And then, kasigig basa sa comment, negative nga comment sa iyang gipost, and then na-cancer siya. Wala mo kabalo? Usa sa pinakailadong doktor, og ang iyang gipangtudlo nagapanalipod sa panglawas sa tawo na kanser. Kinsa man si Dr. Weleong. Ngano? Tungod kay sige siya gabasag negatibong mga comments sa iyahang mga videos. Naguol siya, naay komplikasyon sa iyang kaguol, ni cause og cancer. Niwang intaon siya. Pareha sa akong mother-in-law, gakimo po siya. Social media, standby social media. Lisod kaayo gyud. Kinalisudan gyud kayo, bisag sige niyo, bisag kada adlaw pang encourage basahang Biblia. Kulang na lang moingon ay nako hilabti pastor. Ang giingong mo ni buhata dili buhaton. Ang giingong ayaw nagbuhata maoy gipang buhat. So murag maabot gyud tas parasan sa Ginoo ana unya mga igsoon. So muni ingon si Lord, giusop ni Lord Jesus nga higugmaa ang imong Ginoong Dios. Di sa ato pa ang tao na higugma gyud ayos Ginoo. Asa man na makita? Salmo 119 tibuok, basahan mo na tibuok. Arang taasa kay na no? 119. Unya ang nagsuwat ana nahimo niyang suwat na tungod siyang gugmas Ginoo. Niingon siya nga ang imong pulong bililhon pa kaysa sa gininhawa, bililhon pa gitagaan niya. Ang dako kayong kabililhon kabugaton ang pulong sa Dios because in love kayo sa Dios nga nagsulti. Mura ba kita sa una taguan tong mga yelupad. Nagsuwat dito. Ano sa may ang tawag nimo sa una bing? Darling. Unya before na ihatag isulod na sa sobre isprihan og paumot.
Nya pataptag laway. Then suwatan, smile before you open. Nya pag ukab ni Tijina, pagbasa, lamias gibati. And then bisag ka 20 na nimo nang gibasa, lamir gyapong basahon, tama? Because in love ka. And the very reason we don't like the word of the Lord anymore, kaya atong gugmas Ginoo, ugapas unas sa saging. Ingnan na lang kong bakakon. And unsay rason nganong nawala ang gugma sa Efeso ngadto sa Dios? Unang-una, ang pinakaunang rason nakighigala sila sa kalibutan. Sugod na. Nang niingon ko sa una ninyo, ambot lang, hukmi na lang ko ninyo og ako na ibalik og storya. Niingon ko sa wala pa tadiyas Ginoo, I did it my way. Nya sigit ang kasakitan, fixing a broken heart. Sige palandong sa mga kagahapon, I was wrong that I hurt you. Sige, ingon ana. Then nakas Ginoo, ang madunggan na sa mga music nga nasa imong cellphone, nasa imong balay, mga Kristohanong awit na. Tama? And then nagkaton na kag-gitar. Kani ato, ting ning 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 lahat tayo'y may. Karon nakaton na ka. One way, lalamian Jesus. And then nakastrabahuan mga Christian song, maminaw kagwali. And sige kang gadala sa imong Bible, Mo to'y imong practices. And ingon ko, wako nag-ingon nimo nga kung mangantahay na po mo kalibutanong mga awit, manayaw na po mo mga kalibutanong sayaw, wako nag-ingon mga impierno mo. Ang giingon sa Bible, pag nakighigala gani kas kalibutan, diha na magsugod. Kay maulag kita may salaan. Santiago chapter 4. Santiago chapter 4 verse 4, mga maluibon. Wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan nakig-away sa Dios? Di ba? Pati na dito sa Bible School. Pati nga na kumukalit ang pangantaog. Salamin. Arang paita kayo. Maglisod ko ginhawa ba? Kanang tanan, okay ra sa tanan, pero ikaw, imong kasing-kasing gadugo. Nya ako paing ikaw may pag-born again, pastor. Wow! Sige. Inyo magkana. So, ang pagpakigigalas kalibutan, pagpakigaway sa Dios, diha nagsugod nga ang gugma sa Efeso ug ang gugmas mga Kristohanon ug ang gugmas mga kasimbahanan sa atong kapanahonan nagsugod og kabugnaw. So nakikigala, higala. Di ba friend ba nang una before lover? Tabangi ko ninyo ba? Di ba higala pa man na una before maghigugmaay? Di man may uyab pastor, friend raman me. Nade friend magpakanay ngapil. Naunsa? Saan na ninyo pag-spelling na nga friend? Friend unya. Mag-nose to nose. Alisod kayo na. So, nakikigala. Friend. So, kung naa kay friend, unsa may imong gastuhon? Imong time, imong emotion, o imong resources. So, mabahin ka. Kay imbis time ni mo dias Ginoo, imong resources dias Ginoo, imong emotion para sa Ginoo, nabahin na kailangan po kay higala. So, arin natas kalibutan. Karon kay ang yawa, gibutang man sa kamot sa tawo ang tibuok kalibutan.
Kanang cellphone, maabot ka bisag asang dapit, basta na-load. Ang kalibutan karon naa na sa atong kamot. Unya, hala, nindutan eh. Hangtod nga, nahigugma na gyud siya sa iyang higala. Una to, unsa James, ang pagpakigigala sa kalibutan, mao'y pagpakig-away sa Dios o ang nagigigala sa kalibutan, kaaway sa Dios. Nya kahigala man gyud niya ang kalibutan. Karon, dugay lang kuyog nagkadevelopay. So una, bakit hindi siya gwapo? Nadugay na kung tanaw. Gwapo na. So, nahigugma na siya. Ningon na sa 1 John. 1 John chapter 2. 1 John chapter 2 verses 15 to 17. 1 John chapter 2 verses 15 to 17. Ayaw higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Kaklaro, ane? So, pag in love ka na sa mga butang aning kalibutan na, automatic, unsay mawala? Gugma sa amahan. Mauna, nga naata sa church, pero watay kalipayon. Minaw tagwali, pero masungot tag maigo. Wala marag weirdo kayo nato ning magpa-music o mga Christian songs. Kaya ganahan na nato ning mga someone you love. Wa sila ka-relate anang someone you love. Ato na naman tas 90s, bakit nga ba ang puso? Mula sa puso. Ato naman tas 80s, daghanang kanta sa 80s. Kinagrabihan. So pag nahigugma na ka sa kalibutan, unsa daw mawala? Gugma nimo sa amahan. Yes, you can go to church. You can jump as high as you can. Sa panagdayeg. Bangga kas kisa may nag-ambak. Pero, bugnaw na ang gugmas Ginoo. Verse 16, kay ang tanang butang nga iyas kalibutan ang unod nung kahidlaw. Tanan nga ganahan sa unod. Madiabetes gyud ka. Unod. Lami gining para sa unod. Ang tanang kailibgon sa mga mata. Tanawa? Kabalo ka nga nung napobrita? Sigig Shopee. Add to cart. Add to cart. Kahit di mo kailangan, hala, add to cart. Hala, sana, nindot na ako, ani. Nagkasakit, why savings? Mag-birthday, wala ipalit og chicken. Oy, Thanksgiving, wala ipasalamat. Kay sige, add to cart, nga naman, tanang gikaibgan sa mga mata sa tao, unya gipasigarbo sa tao. Kasagarang lami kayong ipasigarbo sa tao, kana iyang kwarta o iyang dagway. Kabantay mo? Iyang dagway na to. Sa kung saan lang ipamintals na wala. Di ba? Dili kiniiyas amahan kung dili iyas kalibutan. Ayaw og pakasad ako. Paminaw ha, dili sala nga magpahamis. Amen? Dili sala nga pasinawan na imong nawong. Of course, kamo mga asawa kapasinaw mo sa inyong mga nawong para sa inyong mga bana. Para kinsa di ay. Nagplano pa mo? Kaya no, ako sa mong istoryahon na niya para makamata mo ano. Ingon si Reniel. Kailan mo Reniel, usa sa among Bible student, graduating karon. Ingon siya, tiguwang na kay lolo, pastor. Nya si, diin tong yang lula, basta kay Manila, bato Langyaw. Nya padayon ng uli yung lula, nagpa-exercise dayon yung lolo, aron mo askil kay mo uli, baya yung lula. Nya kay agato yung lolo, kay maglakaw, kay bako na bitaw, nga na maglakaw. Gadalag, duha ka buk dumbbell, usa yung murag dumbbell, kailan mo? Kana bang pamasol ba yan na, dumbbell ba na, or barbell, usa na?
Dumbbell, barbell, basta kay duha ka buhok. And then, ga-exercise siya, galakaw-lakaw, kadalag barbell, kay nga na. Imagine ako nun na. Mangandam siya kay mauli ang hinigugma. O niya kay bako na siya daan, kadala pag barbell, sa dumbbell niya, galakaw, kay nga na taon siya. Siya mo sakit yung likod. Oy, naminaw pa mo? Ako ramong gilingaw kay gagool na mas gawali. For all that is in the world, in the world, pati imong lawas. Kabalo ba kang ang pangbalang espiritu, di ganahan sa imong unod, kay imong unod, gini ako. Ang Holy Spirit, arita mag-prayer ta, magsimba ta. Di kultan ako basketball, mangana may imong unod. Mirisin ang nasa imong tapad. Naigo. The lust of the flesh, wala ang tanang ganahan sa unod. Gikan sa pagkaon, ngadto sa pagpakigilawas, tanan. And the pride of life, tanang ipasigarbo sa tawo, kaalam og dagway. Nabisa ko saan magyun nato panindot niya atong dagway, no? Muabot mo dyan tayo mangunot. Mangunot, magyun na, Kuya Danilo. Sa saan? Sige, sugod na. Wa pa, oy. Mag-chinskin, mangluno ra na. Sa to, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but of iya des kalibutan ni tanan. Nya kay tuwa man ka na igugma, nya kay di man iya sa Dios, so ang gugma nimo sa Dios mao'y nawala. Og ang Christian walay pake. Kanang naas imong tapad, walay pake. Ngayang gugmas, Ginoo, nawala. Basta kay mo simbar ako, mubasar ako panagsa, okay na ni. Walay pake. Wala man lang gibati, Lord, saon man, Lord. Nga mabalik niya akong love ni mo, Lord. Magbinaktasay pagtagpila ka bukid. Labang pag mga sapa, bahaon pag yun, kapyat-kapyot at itong mga bagon, kay mo atin o prayer meeting, karon na anay motor, nindot na pod ang kalsada, asa man. Wala na ipake. Ag mo init, di ulan-ulan, bugnaw. Bahala na, pastor, dahil mambuto ng ugat. Wala ipake. Kaya wala ko'y wali nga diigyod ka na ko ingnong basaha ang Bible. Once nga ang imong daob, ang imong gihaling, ang kana nga kalayo, undangan nimo butang og sugnon, moabot ang time mag-aso na lang na og mapalong. Dapat na agyon ay sugnod kanunay, ganahan ka or dili, may lasa or wala, basta agyon ang pulong sa Ginoo. Because everything you do without love is nothing. When you lost love, you lost everything. Muna'y giingon diha. And then ingon ang verse 17. Kurat kayo ang verse 17 mga igsoon. Ingon siya. And the world passed away. And the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever. Wow! Ang kalibutan o ang tanang na ani boom! Mawala tanan. Apan siya nga nagkinabuhi sa gisultis pulong sa Ginoo, mabuhi hangtod sa kahanturan. Daghang nangandoy, ginabuhing walay katapusan. Pero walay pake kung ilang gugmaw Ginoo perting bugnawa na. Kung uga na kaayo. Maybe sa pagkakaroon, di nimo masabtan nganong istrikto imong ginikanan. Maybe dili nimo masabtan nganong ingani ning pastor namo magwale, murag perfect siya. Maybe di nato na masabtan. Pero someday, ma-realize nato na, grabe, tinuod ba day, no? Because kung ikaw na lang usa dito sa sulok, baga kayo ang dagom og nag-ulan, nagkilat, nagtumbahan ang mga kahoy, wa kay matsangpit, wa kay madala, and then, wa kay matawag. Natabunan kas daghang kagulanan, depressed, stress, and tanan. Dito ni mo ma-realize, tinuod gyud di ay ang mga panambagon sa Ginoo.
And I tell you, dadon ka ni Lord. Sa grabing kawaladon, grabing kagulanan, grabing kalisang, aron ma-realize nimo nga ang kalinaw, ang kadagaya, ang ligon nga panglawas, ang kalipay, kung wala ang Ginoo, wala gihapon ay kapuslanan. Nasabta nato mga igsoon. Ingon siya kining mga butanga. Pero unsaon taman, ang mga Kristohanon dian na mas kalibutan na higugma. Og unsay trending, unsay nindot, unsay suot, unsay mga I tell you, inigkamatay ang Pastor Jonas, ang manimba dire mag-crop top na tanan, maggisi-gisi na tanan. Kana mga lalaki ha, mag-aryos na tanan. Pati kalimutaw, patatuan na. And in the future, ikaw nalay adik kung wa kay tato. Tato na tanan. Wa po ko nag-ingon katong na yung mga tato, mga salbahis na sila ha. Pero sultian ka na ko, kung naa ka ana, ayaw na nagdugangi, pero kung wala pa ka, ayaw na lang pagpabutang. Pero ganahan ko po ka, pati mata, patatuig God. Nanaroy ka ng mga arios nga dagko kayog buhok, marag mga singsing po. Imagine ko na inyong pastor nga na we. Nga napay butones ng kilay. No. So may mga kulay-kulay na sa mga buhok karon. Kani adto ang mga kuan nga mga church, kuan na sa ilaha. Pero dili na ko na butangan og isyo. Didto ko sa medical mission. Unya apil dito ang tupi og ang kolor. Giingnan ko nila, pastor, kuluton ka o kuluran. Sabi ko, hurot-hurot na kanya akong buhok. Kuluton ni mo, kuluran pa dyan. Ingon ko, ayaw, nga naman. First, second, third, o fourth generation ang akong giwalihan. Dili fourth generation tanan. Na ay unang henerasyon nga para nila og na magingana ka, dauton ka huna-huna. Nya kay pastor man ko. Sa mga ligon, di ligon ng mga huyang magpakahuyang, dapat man ka makilibel sa tanan. Amen? Magwali ko direct, you know what? Beauty is simplicity. Dagko kayo ko direct, dagko kay mga medalyon re. Amen? Gold na panalunan ni Kizaya dito sa kuan. Sabong na ko dire. Tag 3 million. Saon mo na? Amen? So, pilion na ako. Nga, i-model na ako ng unang generation, ang second generation, ang fourth generation, ang third. Ang fourth, weirdo na kayo ng fourth karon. Kabalo mo kisa ng fourth generation? Ang mga bata, gagming bata. 3-year-old pa lang, mag-download na lang ilaha, magduwa na lang ilaha. Kamao na sila. So kita mga puti na tagbuhok, kita ang fourth. Ang nagsunod, mga 40, padong 30, o nya 20, padong 15, o nya 15 paubos. First, second, third, and fourth generation. Muna akong giwalihan. Nya unsaon man na ako. Pwede okay raanin niya nga generation. Kari nga generation, kay para panglantaw niya ng taas buhok, adik man. Dili ko magpabutag buhok. Amen? Kani nga generation, okay ra niya na arios. Pero kay kari nga generation, unsa ko ni, pastor, pero bukad lang ning ilong ano eh. Didili ko, naunsa man ni tawon, oy. Hopefully lang yun, muabot manggaling ang panahon, kuhaon ko sa Ginoo, o nya doon ay musunod na ko. Hopefully lang yun, tabangan ninyo. Nga og mamadlong sila, tabang pumusak to, nang gisulti ni pastor, ayaw mong supak, ana, okay, may kaayo na nato. Di kay, ha, muna yung gisulti, ato na to. Tabangan ninyo, ha? Labi na kung ang mapuli rin pastor kay bagito ba? Nya magwali pong gisi-gisi ang tuon. Saan lang. May buntag. Maayong buntag. Imagine na lang kung magsimba ta dire ga crop top na tanan. Unya wala na jud tay makita nga visible nga Bible. Gusto na to touchscreen na tanan? Wala na.
Yan na rin, iyahay nagpakita na og pusod, pakita na og mga kigol. Nya magdayeg dili na ka-focus Ginoo, galingi na tapad. Imo ang himaya ug kadungganan. Gugma na bugnaw. Mauni ang hinungdan nga nabugnaw ang gugma sa Ginoo. Kaya nga tagaan natong limitasyon ng atong kaka-social media. Taga-ay jog panahon si Lord. Because bisag unsaon ni mog luhod, bisag unsaon ni mog ampo, tabagi ko Lord, mabalik ko sa una, malikon ko. Dili na mahitabo. Kung tuag yapon rakas kalibutan gapundo, gusto mo na ika nga mabalik sa Ginoo, di balik sa Ginoo. Di kay tuag kas kalibutan gatubang niya, tabangi ko Lord niya si Lord des likod. Nasaya ta na? Aware ta, higmata ta, amen? Dire, mga talented kayo. I believe kini mga papa, mga mama na po ni mga talent. Taguan lang nila. Amen? Murag kini si Gaspar, drummer, muntingalin eh. So, kung sa inaan mo, di pwede mo na i-develop. Ipagamit sa Ginoo. Pero pwede ka. Nga mangutana si mong kagalingon, kasi purpose ako na i-develop, niya din ako ipagamit sa Ginoo. Mangutana ko no? Hello? So, driver, paggamit sa Ginoo eh. O silain pa mga talent na to. Panday mga tighagbas o sagbot. Paggamit sa talent mo na. Di kay, pagpadong na to dire sa church, kumustahon na taan ng mga hagunoy. Okay ra ko, simpa ko. Panglamanohon na tas mga hagunoy, kay wala na to. Hinloy ang kalsada. Kumustahon na taan ng mga sagbot, tas daplin. Oy, naminaw pa ba ta? Amen? Launa, di ko human na ni ron. So, ingon siya, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisan unsa nga naa sa nga iyas kalibutan. Kung higugmaon nyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iyas kalibutan, ang unod ng kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa matas mga tawo, o ang gipasigarbo sa tawo, dili kini iyas amahan kung dili iyas kalibutan. Ang kalibutan o ang tanan nga anaan ni ini, nga gikaibgan sa mga tawo, mahanaw. Mahanaw. Kanang imong lamig ing cellphone ron gipangandoy after 3 years. Tuan na po kay laing pangandoyon. Amen? Kanang imong gipangandoy kay, oh Lord, siya na lagi. Nagminyo na mo. Pag umani mong minyo, Lord, unsa ka katong akong ex, may akong nadayon. Malinawon tingali meron. Tanawa ragod ka? Oy, mga batanon, sakit ko mo, amen! Tinildara lagi ni amen. Mamiss ninyo ang best sa Ginoo kung magdali mo. Wala ko nagpasabot nga kanang naanan nimo karon dili na the best. Pero mohimo na siyang best gyud na og ayo kung maghuwat sa ka. Mamiss nimo na. Nga sige ampo, Lord, pinaka the best imong giandam nako, bitaw. Gandam bitaw ko. Nya, kaon sa maka. Nganaon ka na Lord. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Mo bitaw ning moabot ning gira, expectator ta, manglantaw ta, manglantaw sini. Og maigo gubuto, thank you Lord. Langit na nga naragod. Di ka, unsa ni. Wa na, kay nga naman, dili andam. Nganong dili andam, kulang sa pulong sa Ginoo. Wa pag yun nahigugmas Ginoo. Tanang relihiyon, pas ano na nimo, big kapanalipod ba nimo? Tanang mga santo, tao ga, iyampo ko, rumluwas ko, tao ga, tanawon, yun nato. Bisag kisa, mo ampo nimo, wa na yun ka nahigugmas Ginoo, kaya ang imong pagigugma to anas kalibutan, pwede dahil duha imong higugmaon. Dili na mahitabo. So unsay rason nga ang Episo nagugma, na bugnaw ang inang pagigugma ni Lord, nahigugma nas kalibutan. Amen? Di ba sa pagsugod na itong pagpangalagas, Ginoo, mao naman ay atong culture. Oh, lamian eh. Pag-abotos pa nun, okay mo niya.
So good na. Napa mo? Padayon ta mga igsoon. Now, kabalo mo, kining gugma, di gyud ni siya mapugnan. Sultian mo nako. Bisag mag-usa pa ang tanang hero sa guardian of the universe. Or ang tanang hero sa Endgames nga movie, di ni sila kapugong sa gugma. Nana si Superman, si Batman, si Spider-Man, si Wonder Woman, o tanang mga Aquaman. Magsanay puwersa pa na sila. Isama mo na si Tagoro, si Eugene, o kisa pa yung mga nailhan ninyo, mga powerful. Nauna ras tao. Si Majin Buu. Ang pinaka-powerful gyud nga elemento diha sa kinabuhi sa tao, walay lain ang gugma. Gatuo mo, kung istorya ranas katigulangan ng kapugngan pay baha, gatuo mo, istorya ranas katigulangan, dili, ang Biblia mismo, mao'y nagsulti ni ana mga igsoon. Nga may pangbaha, mapugnan pa, ato ta sa awit, 8, 6 hangtod sa 7. Song of Songs chapter 8 verses 6 to 7. Ingon ang verse 6 sa Song of Songs chapter 8. Verse 6 tauna. Ito nang ubas Genesis nangita. Musta mo diha. Song of Songs chapter 8 verse 6. Ako ra gyud ang higugmaa, ako ra gayud ang gaksa. Wah, alam mo ano no, di siya gustong lain. Di siya gustong may kahati. Kanang nasa imong tapad na ikaw gusto ka may kahati? Ako ragayod ang higugmaa, ako ragayod ang gaksa. Ang gugma sama kagamhanan sa kamatayon. Hello? O pastor, nga naman ang kamatayon may iyahang i-illustrate nga gamhanan kayo because ang kamatayon di matagbaw. Samtang naay kinabuhi, naapoy mamatay. Hangtod sa hangtod, naragi kamatayon. Ay mamatay. So ingon siya, ingana ang gugma, magsige ra gyud pangandoy. Og ang kainit sa maong pagbati isamas lubnganan kana. And then musilaob kini daw kalayo og ang kapintas niini muug daw sa bisan unsa ingana ang love. Grabe gyud siya ka powerful kayo. Labaw pa ni super science ni Goku. Kani siguro si pastor sa una magsige siguro nigtan-aw mga animated nga mga movie. Kay so kabalom siya. Wala may TV oy, naon sa mamudia. Verse 7. Diritas verse 7. Dili kini mapalong bisag unsa kadaghan sa tubig nga ibubo niini. Bisan pagbulog sa baha. Og kung may tawong mo palit o gugma pinaagi sa salapi, mga yamid lamang ang iyang madawat. Totally despise. Aritas English no, kilisod sabto ng Bisaya no. So mga yamid. Ingon siya, many water cannot quench love. Neither can the floods drown it. Di kapalong. Hello? Iyang gi-explain nga, ang gidaghanon sa tubig, di kapalong sa gugma, bisan ang bulog sa baha, di yun kapalong sa gugma. And then kung ang tao tagiyas kalibutan, iyang ipalit, ana nga gugma, ang gugma mangyam idra, di yun. Katupong, ang kantidad, ang halin sa tibuok kalibutan, aron iyang ipalit sa gugma. That is why, because Jesus loves you, wala siya mikuhag planeta aron kapaliton. Iyang kinabuhi, iyang dugo ang niaga sa cross. Tungod ana nga gugma. So ingon siya, substance of his house for love would be utterly what? Contemned. Dili. Walay pulos, itandi sa gugma. Ang tanan nga naangkon sa tao. Kapugngan pa'y baha. Munang kining gugma, usahay makabakakon. Diin magagikan. Naghimo may project. Bisag nag-date, God. Makabakakon ning gugma. Mumutuo.
Amen? Kami sa una sa Bible School, maghimo may outing slip. Nya, nakabutang sa outing slip kay buy goods. Palit ko ng mga pagkaunon ba? Nya, ang usap po, nigawas po siya. Dili kami. Nigawas po siya. Lahi po yung rason. Pagkapos, gawas sana. Nga naman, di lagi mapugan. Amen? Munang naghimo silang mga balak, languyon ko ang mga kalawuran, dasmagon ko ang balod sa mas kabukiran, ug kabuton ko ang bulan, ug mga kabituunan, idayan-dayan sa imong dughan. Di ba? Muna siya nga namugna na siya, nga mga balak. Di ba? Intanan imong himuon. Batanon never kaman lang nakabili ng small, gamay nga cake para sa imong mama nga mao'y nagatiman nimo. Pero pag nahigugma ka, sigurado. Mamakak paganis ginikanan, na ami project, microscope, tag 5 mil, kay palitan na rektidiber, dako panako. Ang iyang gugma. Hini gugma. Nga naman, powerful kayong gugma. O sa pailaing mga example, tanang membros pamilya ni Babag, sulay. Mamiskita ganin na dripulungan ko nagliog. Di ba? Ang mga igsoon mo, Babag, pangita na laglain. Ayaw nagpatumba din sa itong balay. Sangpala ka lang. Isog kayo sila. Tanan mo babag, kaparyentian mo babag, dauto nakakayong kaliwat ng mga aswang, kanang mga apelido, mga mamamarang. Dauto nagtaman, yun, mapugngan. Pati si pastor mo tambag, yun, mapugngan. Nga naman, kapugngan pa'y baha, di nahunog sa hangin. May atong kanta, no? Kapugngan ang baha, di nahunog sa hangin ang gugma mo. Di ba? But actually, mga igsoon, ang Song of Songs, chapter 8, verse 7, naghisgot siya sa gugma sa Diyos. Ngadto sa tao. Pero kung gugma sa tao, ngadto sa Diyos, walay Song of Songs, chapter 8, verse 7. Imposible na. Tanawa tong Merkoles ni ulan. Ningon si Pastor JR may nagwali. Na may mga Kristohanon nga tinuod nga asin, munang og muulan di manimba kay matunaw. Gagmay lang kay mga rason, di na mong padayon, di na mo alaga, di na mo simba. Okay, nga naman. Gugma lagi para sa Ginoo. Kaya nga mga igsoon, gi-encourage mo na ako nga magsugod ning ato ang reformation karong adlaw. Gugma ganis Ginoo ni sayo og ligo ron ba arang maabot ko dito before ng music team maguna. Ako'y maguna dito. Nga naman, mas gugma ba sa atong trabaho, sa atong pag-eskwela kaysa sa Ginoo. Pag ang trabaho alas 8, alas 7 pa lang andun ka na. Pero ang simba alas 9, maabot ka alas 9:30. Nya pag-abot na simbahan, mo pa ganit pagsugod. Nga na, diabetic pon ka? Katulog ko na hinoon ko. Now, so nakita na to, unsay problema na to. Gugma sa Ginoo. Unang nahitabo, nganong nawala tong gugma sa Ginoo, nakikigalas kalibutan. Number 2, gihigugma na nato ang kalibutan. Then number 3, kining number 3, igpa-pretend, magpakaroon ingnon tang nahigugma sa Dios bisag wala. Munay number 3, og pinakalisod gyud na mga igsoon. Ato nang basahon. Adto ta sa Kings. No, not Kings, Ezekiel chapter 33. Ezekiel chapter 33 verses 30 to 30. At
Ezekiel chapter 33, verses 30 to 33. Ezekiel, kapitulo 33, versikulo 30 hangtod sa 33. Ingon ang verse 30. Ang Ginoo miingon kanako, tawo, ang imong katawhan naghisgot bahin kanimo diha sa mga parel og sa mga pultahan sa ilang mga balay. Nag-ingnanay sila, ngari, og pamati sa gisulti sa Ginoo. Verse 31, manganha sila kanimo nga magpanon ingon nga akong katawhan, og mamati sila sa imong isulti apan dili sila motuman niini. O niya, o sa sumpay, sa ilang sinultihan, magpatuo sila nga dako sila gugma kanako apan ang tinuod mao nga ang gipalabin nila ang ilang kaugalingong kaayuhan. Kining sa verse 31 mga igsoon, ako ning i-address nako og ninyo. Og sa tanan nga mga katawhan sa Dios nga maabot niining mensahe pinaagi social media. Imagine unsa ni ka ang una, nakikigalas kalibutan. Sunod, nagigugma nas kalibutan. Sunod, nagpapreten nga nagugmas Ginoo. Ang kuno na to, Lord, pasaylo ako sa tinuod lang. Wala dyan ko'y gibati, bisag gamay na lang. Balhibong, mutindog. Sa pagigugma ni mula na, Lord. Kilig-kilig, awa na, Lord. Wala kilig. Basahon ako, ningon siya sa verse 31, baliko na to. Manganha sila kanimo nga magpanon ingon nga akong katawhan og mamati sila sa imong isulti apan dili sila motuman niini. Imagine ako nun Matag adlaw Domingo magpanon ta paingon dire nakalilaing mga dapit, nakalilaing atong gibiyaan atong mga balay. Nya mamati ta suwali. Ang problema ningon ang Bible, dili sila motuman niini. Napaya, ikaduha, sa ilang sinultian, magpatuo silang dako, sila gugma kanako. Apan sa tinuod, mao nga gipalabi nila ang ilang kaugalingong kaayuhan. Mao na ni ron. Mao ni. Mao ni mga kapatid ang kinahanglan nato nga hatagag i-address nato ni nga problema. Verse 32. Alang kanila ikaw usa ka daw mag-aawit nga nag-awit og awit sa gugma. Niadtong anindot og tingog, hala, lami siya muwali, lami kayo, makasabot gyud ka. Lagi nakasabot lagi. Ang problema gi-apply ba nato? Kaningon dire ikaw nga magwalali, ikaw nga nagwali, mura kag lami kay tingog, mura kag lami kayong paminawon. Pero wala di ay kinabuhi. Nya mamati sila kanimo apan dili motuman sa imong gisulti. Verse 33, apan sa dihang matuman na ang akong gipasulti kanimo. Makita unya, makakita o makaila unya sila nga may propeta di ay diha sa ilang taliwala. Ako nagtuo mga igsoon nga sa dili akong kagustuhan. Way back 2013, giibot ko sa Ginoo, gibalhin ko, dire ko gitanom sa Bohol. So nagtuo ko nga si Lord kay gipadala nako dire. Ambot lang pod sa imuha og nagtuo ba po kag gipadala ba ko ni Lord? Di si Lord gipadala ani, basig na aray lain. Adto ko mamati anang gipadala gyud ni Lord kay kini siya murag di gyud ni. Imuha pod na. But sa ako mao jud na. So muni ang makalilisang kaayo mga igsoon nga kahimtang sa kinabuhi nato ingon nga mga Kristohanon. Unya imong makita nga grabe gyud kayo ka unfair ang tawo ngadto sa Dios. Because si Lord pag moingon siyang nahigugma siya na ay ebidensya. Tanang Kristohanon nakabalo aning John 3:16. Pero dili tanang Kristohanon nakasabot og mitubo diha sa maong bersikulo. Ingon siya, for God so loved the world that He gave His only, ang pinakagitipigan, ang pinakagiampingan, ang pinaka-importante, ang pinakabililhon, gihatag tungod sa gugma. That He gave His only begotten Son.
And the Bible says, whosoever believeth in Him, on Him, shall have everlasting life. Tungod na sa gugma mga igsoon, gihatag niya. Nanong di man ka makahatag og panahos Ginoo. Tungod kay gugma na tas kalibutan. Tungod kay grabe atong paghigugma, attach man kayo tas kalibutan. So kung tamis na nimo na nga kalibutan, wala na ilasa nimo ang Ginoo. Tungod kay na-diagnose man ko nga diabetic ko. Giingnan ko sa doktor, ang tanang walay laming pagkaon, maoy, manalipod og ikaayo sa imong panglawas. Himo ang candy ang palaya. Mag-slice kag palaya, ngayon mo rin siyang dula-dulaan sa imong dila, hangtod, mawala iyang kapait. Imagine ha? Wala ko'y nesty, unmilk tea, soft drinks, 3-in-1, lahat na lang. Kaya mag-prayer kami, mag-andam silag mga snacks, lingi-lingi ko. May nga nas John Poco, to sa may imo, pastor. Wakoy ako. Na ang tanang pait, mo'y ikaayo, di ba? Para nimo pait kayo nang iatog simbahan, oy, pait kayo nang i-join ng prayer, o dugay, mahuman. Di lagi ka mo yung dugay, mahuman, o basketball ko to balas 12. Ano man na? Pait kaayo, para nimo wag ilasa, pero maog yun na tinuod nga ikaayo sa imuha mga igsoon. And kabalo mo kung say amazing kayo, bisag unfair tas tong gugmas Ginoo. Nindutag tagaan atog justice tong Song of Songs, chapter 8, verse 7. Ibalik ra to katurang verse 7. Nindutag ipatuman nato na nga hustisya sa atong pagkakristohanon. Nga kanang di ka mapugngan sa imong pagsimbas Ginoo. Ikay gamay ray makaingon, gamay ray bikil, mag-overthink na dayon, manglupad ng una-una, bisagasa na dayon. Muna ingon ng Bible sa ilang pinulungan. Nagpatuo nga sila na igugma ka na ako. Di ba? Many water cannot quench love. Di kapalong nindagang tubig. Neither can the floods, bisan ang baha. Dili ka patay sa kalayo. If a man would give all substance of his house for love, it would utterly be content. Ug ing-anik ha ang atong klase sa paghigugmas Ginoo. I don't think so. Bisan pagwa na kay pastor, gasimba gyapon ka. Bisan pag usa na lang imong buhok na bilin mo simbar gyapon ka. Bisag usa na lang kabok ngipo na ani mo simba gyapon ka. Bisag naputol na ang usang tiil mo simba gyapon ka. Bisag nag-wheelchair gyapon, naglisod nagkadungog mo simba gyapon ka because ang gugma nimo di kapugngan. Mao na gikan karon sugdi nagampo sa Ginoo. Lord, way kapuslanan ni akong hamisong nawong. Way kapuslanan ni akong gipangsuot. Way kapuslanan ning nindot mahalon akong sakyanan. Walay kapuslanan ning tibuok Lourdes akong naangkon nga kayutan. Walay kapuslanan naangkon ako ang buhol ang tibuok Pilipinas. Kaya akong gugma nimo patay na. Ingon siya ngadto kang Episo. Ugwa na siya nakigsulti ni Episo, nakigsulti na siya ni Tata, nakigsulti na siya ni Yone, nakigsulti na si Tese, nakigsulti na ni Nilda, nakigsulti ni Danilo, nakigsulti ni Jonas, nakigsulti sa tanan, hinulsuli. Hinulsuli. And how I always pray. Bisan ka na nga mga papa, dili na mawala sa ilang igdulongog nga inig mag-ampo ko, Lord, among anak, among batanon, among kaming mga amtong, tabanging mahigugma nimo. Because ang taong mahigugma di mababagan, why rason? Why rason? Hello? Pastor, nakoy 200, ipasalamat ni. Pero tanang liga, patahig jersey. Aging kana mga resources nga naa nimo gamita para sa Ginoo. Kay nglagan tas Ginoo. Mastor ta. Anang grabe kay ta mo gasto napay birthday. Birthday no, birthday mangutang.
Garantiyang motor, 35,000 kay mag-birthday ta, mag-litson. Bisag Kristohanon ta, magpatagay. Paminaw, pagpasalamat na para sa Ginoo. Pastor, karon naman po kaniingon. Mga mi katigom, mga mi kapangandam. Uy, kapila naman ta nagpasalamat. 10 years na, 10 years. Mo 12 years na kung tatakong gisugdan na to. 11. Sa una tong pasalamat, buol ni Join. So karon ika 10 years na to. Mamamini mo ing na, Pastor. Dapat January pa lang gi-announce ni mo. Hala no. Karon magsusita sa atong gugma sa Ginoo. Magsusita sa atong gugma sa Ginoo mga igsuon. Kumusta na? Because kung buhi lang ni nga gugma, di ni kapugngan. Makigdebate pa kas imong agalon, sir. Mo trabaho sa karon sir kay Sunday maron. Pero dili gid unta ni angayan. Nagampo ra kos Ginoo kanus-a ka kapkapon nga imo kung taga kagawasan og Domingo sir. Kay ako man gud nanggi halad akong kinabuhi matag adlaw Domingo. Di pug kay paisog-isog pa kag sa man kang mas dautan pa man kani sa tanas. Di mo kunimo pasimbahon. Ayaw po nga naa. Explain ni siya aron makasabot singal din ni Kristohanon. Sa tinuod lang sir, dili na sa among relihiyon. Bisan ikaw sir kung nahalad na nimo imong kinabuhi sa Ginoo unya imo nagyud nang pakigsaad sa Ginoo nga ang imong pagsimba di gyud nimo ihikaw niya. Plus imong gugmas Ginoo sir. Wa gyud makababag ana. Manang nagampo ko sa Ginoo kanus nga kapkapon niya imong kasing-kasing at tugutan ko nimong di na ko motrabaho Domingo. Nganaon ko nimo pagpasabot. Di kay ikaw pay agalon. Ngano mo deg mo undang ko di ikaw maglaban imong ulo pangita kurihan ako. Dakong kawalan pag ako'y mawala aning kumpanya ha. Grabing hambuga ka. Amen? Kamo pag nawala ang pastor dire dili na kawalan. Kaya ang tag-iya sa church ang Dios. Munit, butang nga ito sa una-una. Simbahon ginatong Ginoo. Lord, padayog simba. Ala Lord, wa na may mawali. Ikaw di ay wali. Andam ko ron kay humag praise and worship o mo tindog. Wali ko ron ane. Anak ka. Nakuha na to. Nasabtan na to ni mga igsoon. And so niingon siya dito sa Smyrna nga. Now, aris ata sa mahuman ako mga igsoon kaya sa alas 11 na ta. Ingon ang 1 Corinthians 13 verse 1 to 3. 1 Corinthians 13 verses 1 to 3. Mahimo nga makasulti ako og pinulungan sa mga tawo og bisan unsa og bisan sa mga anghel. Apan kung wala ako'y gugma sama ra ako sa saba nga agong og sa piyang-piyang nagtagingting. Amen? Nay drum diri sa likod. Muna ang iyang gipasabot mga igsoon. Kani? Kani? So, walay lami, paminawon. Walay lami. Maunay iyang gipasabot. Nga bisag unsay naa nimo kung wa kay gugma. Kaya nga sa mga song leader, pray mo nga Lord, mabuhi gyud og ayon akong gugma Lord. Mugrin mo sa linsing og labas king dahon ni, mubulak og mamunga ning tamis nga bunga ni akong gugma nimo Lord, aron magdala og pagdayeg lami kayo Lord. Hello? And kina-expertan na kay kang modula aning mga bass, mga drum, mga guitar, keyboard, electric fan, apil ba na? Kinanindutan na kayo. Pero wa kay gugma. Unsay giingon ni Lord nimo? Saba nga agong. Sa ato pa ang Efeso, ang ilang paghago, ang ilang paglisod, ang ilang mga pag-antos o mga sakripisyo, walay pulos. Kay wa na may gugma. Sa verse 2 ningon, bisan pag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa mga langitong mensahe, makabaton sa mga kahibalo o makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa bukid, apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. In verse 3, bisag ihatag ko pa
ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako og ipasunog ang akong lawas. Apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. So from now on, apilo na nato sa itong mga pag-ampo kanunay, Lord. Tabangi ko Ginoo nga sa kanunay mahigugma. Dili man galing karon nimo dayo na mabati. Dili nimo na mabati ugma. Pero iampo kanunay sa Ginoo. Nga Lord, mabati gyud nako ang imong paghigugma. Nga kanang kiligon gyud ko nimo, Lord. Kabalo ka nganong niingon si David nga imong pulong tamis pa ka sa dugos because in love kayo sa Ginoo, gikilig siya ayo. Same thing sa imong pagbasa sa Yellow Pad. Golden Gate pag ganito nga notebook gisulatan katong wala kabot o Golden Gate, luoy kayo. Katong recycle nga mga papel, mga karton ba siguro na? Nya giimong notebook, ang cover ana niya purple. Nya na nakabutang Golden Gate. Mora to gipaksi nya gisuwatan, you know what? Sa dihang makakita ko nimo. Solve na akong pamahaw paniuntog panihapon. Wala gikilig ka kayo. Iya dahil panglantaw nimo litson. Ing anak sab diha sa Ginoo mga igsoon, tamis kayo ang pulong sa Ginoo. Ako nagampo nga kita atong kauban kining mga batan-on o kita nga mga hamtong magkanya-kanya tag-ampo nga Lord mabuhi ning akong gugma diha nimo. Kay maglisod kag gugma, pagigugma si maisig katawo kung imong gugmas Ginoo wala na mao. Ikaw asawa o ikaw bana, magsige ra mog siningkahay kung inyong gugmas Ginoo wa panatarong. Kamong mga anak, maglisod mog respeto sa inyong ginikanan kung inyong gugmas Ginoo wa panatarong. Mo nang hilas kayo magugma ka sa uban. Imong gugmas sa Ginoo wa panatarong. Mo nang ato ng tarongon. Katapusan o conclusion igsoon. Bisan pa sa atong pagkawalay paghigugma sa Ginoo. Ang gugmas Ginoo nato walay pagkausab o walay pagkabalhin. Og iya nang gisilyuhan sa iyang dugo og gitugutan nga matapos ang iyang gininhawa arong i-prove diha nimo. Didto sa cross nga iya kang gihigugma pag-ayo. Pwede ba nato palakpakan ang Dios anak mga igsoon? Ingon siya sa Roma chapter 8. Romans chapter 8 verse 38 to 39. Og dinhi ta magtapos mga igsoon. Last nga verse. 15 pa ay ka last nga verse. Last na ni. Romans chapter 8 verse 38 to 39. Ingon siya, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Arang liguna, no? Dinhi nanindog akong balhibo. Nga samtang nagtuon ko, Lord, dili, pwede nga, igor ako nagwali, unya ako, kumusta ko? Wa ko kakaon, wa ko nabadlong, wa ko natudluan. So tabangi ko, Lord. And then hinanindog akong balhibo nga, wow, lami, Lord. Nga bisag, wa na ka nahigugmas, Ginoo. Nga bisag, nagsige kag palayo. Bisag, wa kay paki sa imong love ni Lord. Kay paki nimo ang kalibutan. Pero niingon siya, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios, bisan ang kamatayon ug ang kinabuhi o mga anghel o ang mga langit ng mga pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon og sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas ug sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naangkon nato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mao ni kung maghisgot kag assurance of salvation. Kasiguruan kung naluwas ba ka or wala. Naingon siya walay makapahamulag. Aw naa nimo kung ikaw mo imubiya. Pero humana ka diingnan ni Lord nga you are mine ug wa nay makapahimulag. So naingon siya balik.
balik sa imong unang paghigugma. Balik. Lisod ra ba ng pagbalik? Inigbasa nimo laay way gana. Muampo ka, murag wa panahuman, naglupad na imong hunahuna, tapos labhunon, mo pa'y pag-aga sa tubig, dugay na humagwali, manglaba, pamta kulon. And then, nga na lisod. Pero kung padayuno nimo, kanunayo nimo, hangtod nga ma-develop ang imong gugma, sa tinuod lang higala pa mo atong pagsugod. Migo rasa. And then hangtod nga nag-develop pa, nagkahigugmaay. And hangtod nga naghiusa o ang gugma na mo nga. Amen? Higala ra na siya sa pagsugod. So maupod na ang imong himuon. Kung dili nimo kaya ang 2 minutes nga pag-ampo, din pag-ampo og 1 minute. And then kung dili nimo kaya basahon ang 2 ka kapitulo, pagbasa ko sa ka chapter. Actually kagabi gipaminaw na nako ang uban. Because kulang pa ko og 80 ka chapters. Anya mo pa may pag-aga sa tubig basig mawala na pod. Ako na lang gipaminaw ang uban nya way nang laba ko. And after that, ingko na pa may time maghimo pa ko unya wali. Tuon pa ko unya mag. Nya kay kining tamison po ko kaayo di. Parok ka na bang parok-parok ba? Tulog kayo nga grabe kayo siya. Pero bisan pa ni Ana, unsa daw? Walay bisan unsang makapahimulag nato sa gugma sa Dios. So, kaya nga, himuan ang bakakon ang tawo, di matinud-anon ang tawo, pakaron ingnon ang tawo, tanan naa sa tawo. But diha sa Dios. Ingon si Jeremias ngadto sa lamentation, His love endures forever. And then, diha ni Ezekiel, they are new every morning. Diba, katong bago pa mong nagkaila, in love kayo ka? Inig kaugma, murag bago pagyapon, in love gyapon. Sunod ugma, murag bago pagyapon nagkaila, in love gyapon kayo. Murag hangtod sa hangtod. Hangtod mamatay ka. Ang gugma sa Ginoo nimo matag adlaw, thou first love gihapon. Ing ana ang gugma ni Lord, that is why dili mapugnan. Ang imong sala, kita ra may naguna-una, di na ko takos, di na ko angayan, nganin na lang kuluyan ko. Pero ang gugmas Ginoo nimo walay pagkausab. That is why sa atong mga pag-awit, himo ang tinuod. Usahay mauwaw na kumukanta ang awit sa gugma. Imagine ako nung gabayaw sa atong kamot, tapiyong-piyong. Nya, sultian na to sa Lord, sa tinuod lang, gibati ako. Gibati lagi ka, tinuod? Gibati? May pay ang awit no kay mga sa tinuod lang gibati gyud ka sa paghigugma kanako. Di ba? Inganaon unta. Kaya ang atong mga awit lami kayo ang gugma mo. Gugma niya kay atong gugma di gyud na mao. Wa gyud na mao. And you know what? Kung maghisgot kag kasuguan nga naghisgot ka bahay gugma, walay tawong nakatuman. So nianhi si Kristo og siya'y nituman og ang nahiusa kang Kristo nangaluwas tungod kang Kristo. Amen? Pag ingon ni Lord, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, walay nakabuhat ana. Nakabuhat karon ugma, pakyas. Sunod ugma, buhat, pakyas, buhat, pakyas, buhat na pod, buhat, pakyas. Pero si Lord, gibuhat yun niya. O walay pagkapakyas. Maunang ang kaluwasan nato wala sa atong buhat na anil Jesus sa diyang ato siyang gidawat. Nasabta nato. Praise God. Manindog ta mga igsoon, magampo ta. Ginoong Dios, daghan kayong salamat Ginoo sa mga pulong nga amo karong nadawat. Sa walay lipod-lipod og sa pag-angkon sa imong atubangan. Kaming tanan Ginoo, uga kaayo sa among paghigugma nimo. Kaming tanan gipasagda namo nga mamatay ang among paghigugma nimo. Kaming tanan gipasagda namong maluya. Wala kami pakialam sa among paghigugma kanimo kung unsay mahimo nga resulta.
nakigigala sa kalibutan, hangtod nga nahigugma sa kalibutan, hangtod nga ang lasa namo sa kinabuhi na ana sa kalibutan. Kining upat ka henerasyon nga niya karon Ginoo. Hangtod sa mga kaapuhan kaming tanan o Dios naa nagapo sa gugma sa kalibutan. Ulipon nahimong Ginoo og nahimong master namo ang social media. Nga daw di na kaginhawa, di na mabuhi, wa na'y kalipay kung walay load, kung walay signal, kung walay cellphone. Og mausab ni ang problema sa daghan kaayong Kristohanon sa nakalinlaing mga kasimbahanan Ginoo. Ako ug ang akong katawhan magpaubos sa imong atubangan. Mauli unta kami Ginoo. Nasigurado kaming gipasaylo mo kami. Ug buhi ang bagong paglaom nga musalinsing ang gugma sa among kasing-kasing diha nimo. Sa pagsugod ani nga ministry. Sa pipila pa lang ko mga katawhan. Lisod kayo ang among finances, lisod kayo ang transportation. Halos lisod tanan. Apan walay makababag, walay nakababag Ginoo. Aniya mga katawhan. Kung manulti kami Ginoo daw nahigugma kami ayo nimo. That is why pasayloa kami. Atagig bagong paglaom. Ang imo nga gugma steadfast. They are new every morning. Ikaw ang nagsulti ni ana diya sa imong mga pulong Ginoo. Giampo na ako. Ang tanan nga ang among mga kabataan magtubo silang mahigugma nimo. Ang among mga young people manumbalik ang ilang pagigugma kanimo. Kaming mga hamtong magpadayon sa among pagpakiglakaw, sa among pagigugma diha kanimo Ginoo. Sa pagpangabugnaw namo sa gihapon, ang imong gugma walay pagkabalhin, walay pagkabugnaw. Nagalahutay og nagpadayon. Karon abot nami og napulo ka tuig sa among pagpasalamat. Nagaampo kami nga sa among pagpasalamat, among kapamatud-an ang among paghigugma diha kanimo Ginoo. Para asaman nga intak kayo kami sa among mga pagpangandam pero among kasing-kasing wala may gugma kanimo sama sa Efeso. Naningkamot sila pag-ayo, tanan ilang gibuhat. But all of those things are nothing, God. Tungod sa ilang pagtalikod sa gugma nila. Alang kanimo. Tabangi kami, Lord. Makapadayon kami. Matag karon ug unya ang among mga pag-ampo sa among panimalay, sa among trabahoan, sa eskwelahan. Mag-drive, magbiyahe, maglaba, magbuhat bisag unsa. Sa kanunay, magaampo kami ng among mga gugma diha kanimo mabuhi o Dios. Kani nga church, walay pastor nga nag-iya dinhi. Ang imong gahom, ang imong grasya, ang imong pulong mao'y naghago og namuhat og kini nga katawhan og kini nga simbahan imuha og dili amo. So Lord, salamat kayo o Dios nga padayon ang imong gugma sa among taliwala buhi sa kanunay. Salamat Lord nga dili magpadayon nga daw magpakita kaming nahigugma kanimo pero sa tinud-anay wala di ay. Dili mabuhi gyud ang among mga kasing-kasing diha nimo Ginoo. Salamat kayo Lord. Salamat Lord. At ipataas ang atong mga kamot nimo.